Let's wow. Cuy dre. Ito na may trail ni. Ilan ko kabalo. So kani siya during a part. Mao ni siya tong Rotonda sa ano, Tan City. Pero kanira ko nibuan. Pa-circle lang ni siya diri. Syempre Rotonda, tuyok. So na during entrance sa katong Rotonda trail. Kato last time. Try na to buhay. Beginner buhilo lang. Mga kahoy dahil hapon. Sunod ang bakanta mo. Kitas na ako nga ito eh. Tambok. Nag-slide na kaya. Uy, sikat uy. Chill. Kubid. Doy, halo la doy. Lula. Mahal. Nindot ang kulay. Nindot ang kumulan.
Ay.